Maayong buntag mga higala nga nasa ta sa ato nga programa karon. Salamat kay sa Ginoo nga andamon na to atong ballpen o notebook. Akong ihatag kaninyo ang unsa gid ang tinuod nga pagsimba ngadto sa Dios. Gitaytulan kini og tema, ang gahom sa pagdaig og pagsimba. Power of praise and worship. Number 1, ang pagdaig nagdala sa presensya sa Dios. Aso na to makita diri sa Act 16 verse 25 to 26. Samtang si Pablo o si Silas nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios, ang iyang presensya miabot ang patukuranan sa bilangguan na tayog ug diha-diha ang kultahan nga abli o nga bugto ang ilang mga kadina. Mao lamang gihapon ang presensya nga nagdala og kaluwasan sa kapitan nga gwardiya. Ato sa Acts 16:32-34. Number 2, ang pagdaig mugapos sa kaaway. Salmo 149 verse 6 to 9. Number 3, ang pagdaig nagdalag kalibog sa kaaway ug naghatod sa pagkamao daugon sa mga katawhan sa Dios. 2 Corinthians chapter 2 verse 22-23. Number 4, ang ubang epekto sa pagdaig. Ang atong pagdaig sa Dios makapahimuot kaniya ug naghatod sa pagpaubos sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Number 5, pagdaig sa Dios sa makusog nga tingog. No? Pagdaig sa Dios nga makusog nga tingog. Dili luyaba nga magdaig. Lucas 19 verse 37-40. Nga gitawag sa ingon ba nga ang atong pagdaig sa Ginoo nga ingon nga kantang masulubon gihapon basig ang kanta ni ingon, kalipay sa akong kasing-kasing, kalipay kay naluwas ako. Mao dinhi pagdaig kun dili kalipay sa akong kasing-kasing, kalipay kay naluwas ako. Ing ana nga nang naay kinabuhi ba. Muna siya ang pagdaig sa Ginoo. Naay kinabuhi nya. Ayo hinay-hinay kusgon gid na siya ang tingog nya. Wala man po naingon nga ang tingog nagpalabaw-labaw no. Kundili gidaig ang Ginoo ni ana. Nya ikaw pud diha nga tapad paniguro pud sa imong pagdaig sa Dios, no? Kay ang pagdaig sa Ginoo wala man hilabtanay, makusog imong tingog. O ang sa ingon diri kusog nga tingog dili hinay, no? Kay pagdaig man na sa Ginoo. Pagdaig man na sa Ginoo. So ato gid ihatag ang tanan alang kaniya. No? Diri sa number 6 unsay giingon unsaon pagdaig sa Ginoo? Diri sa ang pulong sa Dios nagtudlo kanato unsaon sa pagdaig sa Ginoo. Number 1, pagpakpak sa mga kamot. Asa nato na makita? Sa Psalms 47 verse 1. Number 2, pagsinggit. Unsaon pagsinggit? Psalms 95 verse 1. Number 3, pagsayaw. Psalms 149 verse 3. Number 4, pag-awit. Psalms 95 verse 1. Number 5, pagluhod. Psalms 95 verse 6. Number 7, pag-isa sa kamot. Psalms 134 verse 2. Psalms 141 verse 2. 7, pagyukbo. Psalms 95 verse 6. 8, uban sa mga instrumento. Psalms 150 verse 3 to 5. 9, paglakaw o paghapa. Act chapter 3 verse 8. So inana ang pagdaig sa Ginoo no. Samang David, magadaig sa Dios. Number 7,
ang pagbagulbol sa pagdaig. Number chapter 14 verse 1 to 4. Og number 26 to 30. Nangamatay ang mga Israelite nga nagbagulbol sa Dios ngadto sa kamingawan ug wala sila makasulod sa yuta. Saad. Ang pagbagulbol sama sa walay pagtuo. Gitawag sa Dios kadtong nagabagulbol og yawanon kongregasyon. Number 14 verse 27. Si Mikal wala mo daig sa Dios og siya nagabagulbol kang David nga nagdaig og nagsayaw at tubangan sa Dios. So kung ana day nagdaig sa Ginoo mga igsoon, ayaw jud na siya gisawaya, no? Busa si Mikal namatay nga wala gayon makabaton og anak. Ana no. Number 8. Pagsimba sa Dios sa espiritu ug kamatuoran. John chapter 4 verse 24. Letter A. Unsaon pagsimba sa Dios diha sa espiritu? Nagtudlo no unsaon pagsimba sa Dios diha sa espiritu? Ingon dire. Number 1, kinahanglan una sa tanan matawo diha sa espiritu. John 3 verse 5 to 8. Kini nagpasabot nga kinahanglan ang usa ka tawo matawo pag-usab sa laktod nga pagkasulti na kadawat kang Hesus ingon nga Dios ug manluluwas. Now, letter E. Unsaon pagsimba sa Dios diha sa kamatuoran? Ang pulong sa Dios kamatuoran. John 17:17. Busa sa pagsimba sa Dios diha sa kamatuoran, ipasikad pinagi sa pulong sa Dios og kini ginatanom. Ang kamatuoran naghatag og kagawasan. John 8 verse 32. So ina na ang pulong sa Dios mga higala, akong gipaambit kaninyo unsa gyud ang pagdaig sa Ginoo nga buhi nato nga Dios. God bless.